Human sa usa ka bulan nga basketball tournament nga giisponsoran sa DepEd pinaagi sa ALS District 3 ug sa lokal nga kagamhanan sa syudad sa San Carlos, kansang tuyo mao ang paglambo sa abilidad sa dula nga basketball ug paglikay usab sa ginadiling droga sa mga kabatan-unan. Niadtong Marso 26 ning tuiga, gihimo ang awarding ceremony dito sa Algiers Community Center, Barangay Rizal. Diin sa 12 ka mga teams, tulo ni ini mao ining daog sa basketball tournament nga gitawag og Alslimpic nga giduwa dito sa gym sa Barangay 1 ug 2. Ang mga teams nga ning daog mao ang Colt 45 nga maoy nakakuha sa unang luna. Ilang nadawat ang tropeyo o cash prize nga 2,500 pesos. Ang sentrum nga team maoy nakakuha sa ikaduhang luna nga nakadawat og tropeyo o cash prize nga 1,500 pesos. Ug ang RMG team anaa sa ikatulong luna nga nakadawat og tropeyo o cash prize sa 1,000 ka pesos. Gipaabot ni City Mayor Gingo Valmayor Jr. ang iyang pahalipay ngadto sa mga ALS facilitator kay sila ang nag-umol sa mga batan-on para sa ilang self-development, dili lang sulod sa eskwelahan, dili lakip usab sa komunidad. Ang pangabuhi dili sayon mao nga kinahanglan usab kita nga magkat-on pinaagi sa ALS Learning Center. Daghan kita og adunay makatunan sama sa computer, pagpanahi ug uban pa nga magamit nato nga panginabuhian. Very good that we develop ourselves not only in the classroom but also in the surroundings kanato sa ating komunidad. We should also always know what's happening outside of the classroom. And I also congratulate you, our students at kaninguhan ninyo that in one way or another hold you down and be more prepared so that we will also become responsible members of the comunidad and of course to you. Para hopefully also find their own livelihoods para makatama ko itong ang galingon. Dugang pa ni Mayor Valmayor. Dako ang pasalamat ni Marilyn Jimenez Cabatuan, District 3 Supervisor sa mga opisyalis sa syudad sa financial nga suporta alang sa kalampusan sa maong basketball tournament. Atod pa ni Cabatuan nga ang maong dula dili lang sa paglikay sa mga kabatan-unan sa ginadiling droga kundi naghatag usab kini og benepisyo alang sa atong maayong panglawas. Si punong barangay Amay Mercado sa Barangay 2 nagkanayon nga nalipay siya kay pinaagi sa sports mahagan-haganan ang bisyo sa mga kabatan-unan.